karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember, darling. Sorry, Carlin. Pasaylo ako nga daghan kay ko gipag-ag nimo. Oh, si Justin. Ang akong bana ang nanawag. Hello, Justin? Justin? Nganong di naman lang ni mo dawaton nga nagsaka? Justin. Ayaw na padakang isyu, Alice. Once man, gusto ka nga akong mapatay ang imong kabit? Ha? Oh. Nganong imo pa man siyang gipapangita ni Romero? Justin, gusto lang ako nga malimpyo ko sa imong huna-huna o sa imong pananaw. Di na mapapas ako noon na ang ako nakita, Alice. Di ka ba makasabot yana? Justin, hain naman ang imong gisaad na ako sa adlaw nga gikasalta. Sige, balik, anak. Di ba nagsinaaray man ta? Nga kamatayon lang ang makabuwag na to. Mausap ang tanan tungkol sa mga pangitabo, Alice. Ug angay galing kang magpasalamat. Nga nakapugong pa ko sa kong kagalingon. Kay kung pa, gipatay ko na kamong duha. Justin, na ba yun naibilin bisan gamay na lang kaluoy di as imong kasing-kasing para na ako. Wa na, Alice. Gusto ko na ako, Pete. Ayaw na pag-usik sa imong oras. Kung ayaw naghagua si Romero sa pagpangita sa imong kapito. Ayaw siya i-appeal sa imong pagpangilad ako. Justin, wa taon ko mangilad ninyo. Tinuod Sige! nga. Sige! Pagtuman sa imong gusto. Patubangan ako katong kabit nimo. Kay ako, gisang pasilong. Justin. Nagsipok pa rin una ko, Alice. Guba na nga akong pagkabana sa mga mata sa atong mga silingan. Ayaw na nigpun ipa. Kay mapatay yun ako katong Jerome. Kung mapakita siya na ako. Justin! Justin! Ano mo kanina ako mahuna-huna. Dili mahimo nga makapatay si Justin. Dili. Itay magipangita dong. Sir, si Carlos. Naamo na siya magtrabaho din sa Stardust. Carlo. Bilarga na. Tuwa Cebu. Gida sa mong amo, tagiya din Stardust ba? Naman siya sa Stardust 2 Nights Club sa Cebu. Oh, mao ba? Ikaw sa mo, Carlo. Na lang nga, nangita ang gagaw. Ano nawag mo si Alice hello, te, nanawag lagi ka. Ano man? Romero, hain magkakaroon. Ate, di sa syudad, og may good news ko nimo. Kalimti na si Jerome. Pauli na lang din ato. Ha? Uy, nausa man yung mga te. Basta kay pauli na lang din karon tayo. Natawagan na ako si Alice. Onya? Unsa may magisulti niya? Ako siyang gipasadanan. Nga akong pusilon si Jerome. Kung ako makita no balik. Unsa? Onya? Mituosog siya nimo. O nahadlok sa akong tingog. Nangisog mo kumayo. Mura mo itong nataranta. Maayo hinuon. Kung dili na mangita si Alice kang Jerome. Di, libre na ta. Basta, murag nahadlok siya sa akong gisulti. Og si mami na lang nimo ang atong problema. Kung dili na maghilak-hilak si Alice sa tubangan ni mami, dili ra na malukpay ang kasing-kasing sa kong inahan. Malimtan na niyang pagtabang ni Alice. Hello? Ang saray balita? Nahibaw na ko kung hain karon si Jerome o Carlos.
Hain siya ron. Nasa Cebu. Sa Stardust 2 nightclub. Tinuod ka? Sure ka nga naa siya sa Stardust 2 nightclub? Mao man lang gisulti siya kauban. Karlin katong medyo gungguwang na. Gida ko noon ng salbahe sa Carlos yung amo. Okay. Maayo. Asa naman ka ron? Pauli na kay, di ba pauli mo ko na Alice? Nanawag siya ni mo? Oo, nanawag. Ang buti, noon sa to siya nga, di ba pauli man ko. O sige. Murag Susiha. nagaling mo. Susiha si ate, ha? Oo, sige, ako nga doon. Pero, tayo pa, unsa may sunod akong buhaton, Carlin? Ate man na si Ate Alice. Di ka mo pauli dire? Sa ako nang giingon, di na ko mo pauli diha. Carlin, may mong mangayong pabor? Unsa man na? Mahimo bag magpadakag picture nimo nako? Unsa ni mo? Ay, kuan, akong tanawon kung unsa na itsura nimo karon. Sure magud ko nga lahi na kagnaong karon. Bata pagud ka sukad nga mibiya ka diri. Okay. Paabutan lang, magpadaan ako picture nimo. Dili may mong karon ka magpada? Maayo na nga kung maayo na ba kay akong lantaw-taon? Magpilit ako picture nga ipada. Sige, bye. Abli ng pultahan, manang. Ma'am, ready na ang lamisa, ma'am. Masunod ako, manang. Na sige. May lakaw ko karong gabi eh. Ikaw unay bahala sa bahay. Na sige. Oo, ma'am. Kinahanglang mahipaw ko sa tinuod. Kinahanglan cute. Maing gabi diha, Dali, Sod Romero. Ano hindi ba pauli ba ko nimo, ha? Ganahan mo unta kong mangimbestigar dito sa syudad? Dili na to pangitaon katong Jerome Romero. Ha? Unsa ti? Pero ti, magduol naman ta sa dag-anan ti. Nakatultol lang ko sa gitrabuan sa kanahan. Basta. Dili mahimo nga makita ni Justin si Jerome. Kaya iyan po silon. Unsa? Nahadlo ko, Romero. Posilon siya ni Justin kung iya kini makita pag-usap. Unsa? Nga ni ba masagati nga posilon siya ni Justin? Nanawag si Justin ako. Kung gisultihan nga, dili na gid siya gustong makakita pa ni Jerome. Ug nahadlo ko nga mapreso si Justin Romero. Ati na unsa min tawo kati oy? Nganong ang mahitabo man gyapon ni Justin ang imong hunaon? Tungod kay mao kini ang iyang buhaton. Nasuko pa siya ni Jerome. Ay, ate. Kung nasuko siya ni Jerome, ate, angay lang nga mag-atubang silang duha. Ano mahusay ang tanan? Ayaw na, Romero. Ate Alice, kabawa ka, no? Mas maayo nang mahibaw ang tanante nga dili ikaw ang sadaan. Kung plano man ni Jerome, kinahanglan nga iyan ning bayran. Dili lagi mahimo. Dili. Kaya mapusilan siya ni Justin. Kung iyan ni makitaan pagbalik. Ate. Ako na lang dawaton, Romero. Ako na lang dawaton nga wala nagilami ang akong kinabuhi. Sukad pa sa una nga way lami ang tanan. Mauna ako, Romero. Ang sorry nga hangtod ka mo. Ikaw, naangin ka sa akong katanga. Ate, okay ra ka? Okay ra ko, Romero. Kalimti na lang si Jerome. Okay ra ko. Okay ra ko. Ako ning sa ang tanan. Ako, Romero. Tuwag kay bugo ko. Bugo ko tanga.
Bugo ko. Husto si Papa sa una. Husto siya nga ko hinungdan. Bugo ko. Ate. Bugo ko. Ate Alice. Narang Stardust 2 nightclub. Daghan man sa di ay o customer kining maong club. Ang mga naong bes mga lalaki. Nakahatag na baka ni sila silang mga asawa sa ilang sweldo? Jerome ni anak ko. Excuse me. May mong mangutana? Oh, yeah. Na si Jerome or Carlos? Kinsa man kipangita, miss? Na ba si Jerome or Carlos or Carlo? Macho dancer siya dinhi. May awam gani sa kilid sa usa niya ka mata. Oh! Sa Jeff tingali ang imong kipangita. Nara sa sud. Oh, thank you. Tan-awon takot unsay dagway ining panuway. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!